Subo nga gipahibalo ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang usa ka trahedya sa Binaliw landfill human kini nahugno gumikan sa kadagan sa basura nga nagtapok sa lugar niadtong pasado alas 4 sa hapon adlaw nga Huwebes, Enero 8. Sumala sa report nga nadawat sa mayor, gibanabana nga 94 ka mga trabahante ang anaa sa Binaliw landfill sa dihang nahitabo ang insidente diin 27 kanila ang natabunan og tatanggong sa basura. Sa gihimong rescue operation alas 10 sa gabi, siyam ka mga trabahante na ang luwas nga nakuha gikan sa dapit samtang usa ang nakumpirma nga kabsan sa kinabuhi. Gipasalig usab sa mayor nga dili mohunong ang pagpangita sa nahibilin sa 18 ka mga trabahante nga wala pa ma-recover. Subay niini misaad usab ang gagamahanan sa dakbayan nga ihatag ang tanang gikinahanglang tabang alang sa mga biktima ug sa ilang mga pamilya. Ingon man nga nakatakda usab nga makikita si Mayor Archival sa mga operator sa landfill karong adlaw aron hisgutan ang dinalian nga mga aksyon aron malikayan ang dugang pangdisgrasya. At the moment nang nakuha ko yung report na mayroong landslide, pinapunta ko kagad yung disaster team natin. That was the first one. So, clear natin, the same way with the management, ang focus ngayon is to find the people who are there inside, which is about 20 plus, 23, something like that. So, I think they're buhay pa because mayroong mga voices ba nga marinig natin. So ito nakita mo yun masyadong malaki ang parang building. We cannot just simply bring it up kasi masyadong soft yung lupa. Baka natakot tayo matpiit siya. Samtang temporaryo sa nga gipahuno ang tanang kalihukan sa paglabay sa basura sa Binaliw landfill, agig tubag sa nahitabong landslide. Nangayo usab og kooperasyon ang mga opisyal og pailob sa publiko og nagtambag kanila nga magmonitor sa mga kasinigan nga tinubdan alang sa pahibalo kung kanusa mo balik ang normal nga operasyon sa landfill. Ang Binaliw landfill mao ang pangunang dump site sa dakbayan sa Sugbo nga dugay ng gisaway tungod sa mga isyu sa kaluwasan ug polusyon. Gani sa miaging mga tuig gitaho usab ang pagkaguba sa yuta ug pagkahugno sa usa ka bahin sa landfill nga nakahatag og kabalaka sa mga residente. Gikan sa dakbayan sa Sugbo, kini si Bombo Joanna Cañete and this is a Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!